Daka lang ba, no? Nasabta na mo, Mr. President. Nasabta na mo na. Hawa na! Hawa! Alas 8:25 na magagalang tag nasbuntag. Paminaw na to si Auntie Claire, be. Ano makaingon ko magagalang nga, medyo nilang style, inconsistent. Gisulti dire, pagkawan, bawion na po dire, gisuka na dire, tunlo na po dire. Pagkaway ayo ng mga tao ni. Sige daw, be. XFM Katropa. Nag-approve na or nagbigay na ng clearance ang Pangulo sa BIR upang mabuksan ang tax records ni VP Sara at saka ni Attorney Mans Carpio. Ay, Yes. kalamis kape. Yes daw, yes. Taray kayo. Yes. Ikatawa siya sa report. Ay, katawa na, Brad. So, ka nga. Naningkamot, pero sa Auntie Claire yun yung imurang katawan, ha? Ha? Sige daw. Balik daw gamay. VP Sara at saka ni Attorney Mans Carpio. Yes. Follow. Ay, sige, follow up lang. Sige. Ay, lagi katawa. Sige. Go. Ano po yung reason po ni President Marcos and how did he arrive in this decision po? Kasi during the past meetings po, parang sinasabi ninyo na he does not want to get involved. Yes. So, Nindot, thank you for asking that, ha, Brad. Salamat. Actually mo na yung Nindot yung pagutana. Di ba ingon mo, Auntie Claire? Di ba? Di ba ingon, the same, almost the same, mga higala atong nahuli na si Saldico. Di ba kayong may sabi? Hindi, no? Ang ibig sabihin, no? Muna na siya si Mang Kanor. Hindi. Hindi, no? Ang ibig sabihin, no? Nang nahuli ay hindi ibig sabihin na nahuli ay naaresto siya. Irang kaugalingon ang gikontra karon iyan sa kaugalingon ang gikontra. Ingon ba kay kalang reporter, di ba sinabi nyo, di ba ingon mo sa una, Auntie Claire, nga hindi makikialam, no? In any form. Sama na, eh? Dili manghilabot, mga higala. In any form, no? Ang presidente. Pero karon ito na ang tama. Paminawa gani. Sige, go! O kayo ang may tama. Sige. Na he is also an impeachable officer. Yes, but yung huli po nating sinabi, kung ano ang sinasabi ng batas, kung ano ang proseso, susunod po ang Pangulo. So kung yan ang sinasabi po at kinakailangan na magbigay siya ng kanyang approval sa BIR para mabuksan ang tax records nila VP Sara at ni Atty. Mans Carpio, at ito naman ay para sa katotohanan. Hindi niya po ipagkakait ang katotohanan sa ating mga kababayan. Nahilom. Miss Romero. Hilom kayo lang press con ba? No? Miss Romero, Philippine Star. So, Yusek, paano naman yung sinabi nyo dati na, di ba may magiging president ito, so yung mga succeeding na mga administrations, pag yung presidente naman ang na-impeach, they might block the opening of records kung records silang involved. So, what do you say to that naman? Yes, it can be. But hinihingi po ito ngayon na pagkakataon. At yun po ang sinasabi ng mga... O diba? Ang kalaban niya irang kaugalingon. O na Auntie Claire, ang iyang kalaban irang sarili. Di ba utan na raman siya sa reporter, di ba? Ingon magud mo sa una. Di manggid mo kalimot. Kamo, mga kuan pa man mo, maay pa man mo panumduman. Di ba? Maay pa man mo memory. Kasi ko na Auntie Claire, dili manghilabot, no? Dili manghilabot ang tawag nini, ang presidente. Pero yan na pong i-justify. No? Well, di naman po ni matinga. Moabot magyud po diha. Kaya lang, nakapait lang, nauna magud inyong babahayag. Nauna inyong mga storya ba? Nakanabito magkabuhi kag istorya gani, Gab. Muna delikado. Kaya kita, sa atong kabahin, pag ikaw makabuhi tag istorya, baruga na, panitan, moingon ko sa imo nga, matutag balay. Daday mong pamilya, mag-ihaw jud kog manok. Unya kay isa naman na kabuk manok kanya katabag yung pinangga pag ginako nga manok. Unya kay nakabuhi man kog istorya. Buhaton ginako na. No? Oh. Ikanganti Auntie Claire. Katong niagi na nakalabay distansya kunuhay sila, no? Wala milabot ana, balasyo labot ana
kanunay giingon anti-clear. Hindi priority. Hindi prioridad ng Pangulo ang impeachment. Magtrabaho lang ng magtrabaho. Go lang ng go. Oy, pangayuan naman noong kog manok ni Rubilin Bilyusino, miski example ra to. Ayaw! May manok dito sa balay, pero kato laging kuan, broth cubes. Alas 8:30 na, mga higala, ang tagnas buntag. Alas 8:30 na. Asa man sila na maot? Actually, nag-expect naman ta na nga itugot ni Presidente Marcos, no, nga ipagawas ang BIR record sa magtiayon. Nga naman, kay in the first place, di man yung kumutuo bay nga way labot si BBM ang impeachment. Kay baw ka, naagod na sa iyang gahom, either to allow or not to allow, mga katropa. Na sa iyang gahom eh. As presidente, mga higala, di ka bang hilabot Supreme Court, ano ba? No? Presidente ko na siya. Na siyang gawin, may gala to allow or not to allow. Kaya ako ba'y BBM? Nga, barugan ako, gawa dyan ko ilabot. Ano mo yung kung, ay bahala mo na yung kinabuhi. Katropang Arnel Cortez. May dyan ko, dapat katong kapasaka, nag-provide na sila na ebidensya, di ba? Kay karon pa sigig pangitag ebidensya. Sige, ingon og convict sa rana, unya wa man day mga ebidensya, magsige pagpaabot ang BIR. Tanaw na to, malanglitan. Ingani ha. Maila man gyud ng box, mga higala. Have any of them seen that documents? Doon na ba nila ay nakakita na? The presumption is wala. Nga naman. Natay secrecy ani mga higala nga records, no? Otherwise, pwede sila natong questionon. Ano naman lagi mo ana? Mao gani ni pulos karon nga mutugot kuno hay si BBM nga magawas ni kuan kay the supposition mga higala is this. Nobody has seen them. Why nakakita ani? O kung saon man ni nato. Tanaw nato ang tax record nila from the start. O kano sa nagsugod sa office, mga higala, o pagka-busy mayor, tanaw na to, uting kayo na to, up until now. Bullseye! Bullseye! Unya, pangitao na to dito, asay mo sibo aning atong naratibo o asat atong pasangil, dili ba na siya fishing expedition ng ingana? Kamo kuno nga mga bright na, can you please enlighten us? Dili ba na fishing expedition? Hakupon ni mo tanan, and then pilian. Dili ba na siya kuan? Dili ba siya mga higala definition no sa fishing expedition? Bullseye! Bullseye! Kuhaon ni mo tanan tibuok tax record. Di ba pwede nga ang tax record lang sa 2022 to 2025? Can you do that? Pwede ba na? Bullseye! Bullseye! Raimundo Ribucas, hindi lumabag si BBM sa batas para sa tao ang kanyang ginagawa. Hindi nga. Hindi lang siya nagbayad ng buwis noon. Ayaw! Ay, mininyog atika. Kapila na sa una may gala nakahimog headline ng tawhana. Imong presidente Raimundo. Paingon-ingon pa na si Raimundo nga di daw niya presidente sa BBM. Chiche, patik-atik. Mondo! Baroge Mondo, baroge. Nagpatik-atik diha Mons. Ina nga trolls ka o kuan gyud ka kanang sweldado kang BBM. Dawat na lang gud. Kaya kami diri sweldado raman ming sweldado mi ni XFM, sweldado mi ni YouTube. Mura mo Nya kamo diha mga nagtan-aw kung mo send mo diha og kuan mo send mo og mga send mo regalo diha, usa mga regalo gani gab kanang mga mo comment nga muhatag og $1. Uy, kung muhatag mo og $1, tag $1 mo tanan, perti nang daghana na ba? Bitaw, no? Kay ato na gamito na sa atong agwanta party list pag muhatag mo. Kay amo ning lakawon ugma na bay noon. Kita tag mga tabanganan nato kadang gaagwantas kinabuhi. Nestor Kiron, bagay kaayo ang bansag nga ICC impactang Claire Castro. Isa may himo ano
Good AM Idol. Minaw may diri sa Cleopas Compound uban ang akong mga batos miyembro sa Agwanta Party List. Good morning ninyo. Thank you. Maura dyan ako matubag ninyo bay. Kung unsay may nang mamutana sa ko agud mo nang namugna ning Agwanta Party List. Unsay baing buhaton na natong atong administrasyon karon? Wala. Agwanta lang. Agwanta gyud ta mga higala. Do not do anything unbecoming kay basin og masipyat tag stepping ani mga higala mo samot tag agwanta. Pahumanalan no? O pag maigmat lang. No, pag maigmat lang. Do naman tay exercise of our freedom mga higala das kagawasan sa ato pag-istorya kada lang. Just diha lang ta mga higala sa ato ang constitutional rights, no? Diha lang ta magduel. Ayan na tong mga gubatag mukuan magrally, kaapoy na magrally. No? Kung kinahanglan na gyud, pwede na mga higala. Pero kung just express yourselves. Napata basta di pata pang prisuhon nga rin. Jodeline Rocamora buntag buntag pasigi na lang kung katawa watching from Manukan Sambuanga del Norte. Isurbo lang yun nga kung maminaw mo nako nya mo katawa mo kanang naamoy kauban. Ha? Mao na mga higala akong requirements kay basin niya maaan mo diha. I talk to my... Ay, nasabdan na namo Mr. President. Yes. I understand. Alas 8:36 na. Oras na, may gala para mainom na kag Santon plus Gold. Parayon ta. Now, Jodeline Rocamora, wais mo lang. Now, nganong singilan nato sila ani mga kaigsuunan? Sila man ko'y gaingon nga di ko no manghilabot pero eventually manghilabot gyud na sila. Mo ni may gala pa matuod nga si BBM dili pwede nga walay touch mga kaigsuunan, walay touch by touch sa impeachment kay bao siya na ang ilang gyud ilang yung gipabarugan na ng PBBM pabuang-buang man. Kailangan gibarugan ng PBBM nga word ba? Pabuang-buang man para ingnon way labot, para ingnon may gala nga dili priority. Pero huna-huna abay naata sa Republican unitary nga sistema sa gobyerno mga kaigsuonan. Although ang atong konstitusyon nag-ingon co-equal mga higala ang tulo ka branches sa gobyerno pero dia in practicality mga higala gamhanan ang presidente bay. Dinood lang. Gamhanan ang presidente. Ngayon kasiguro nga in theory gamhanan gyud ang kuanoy, gamhanan gyud ang Supreme Court kay kaya gud niyang mo deklara og mo check ana mga hatag og judicial review on the matter of legality mga higala if the controversy mga higala is actually an actual case or actual controversy mga higala nga dunay demandable rights nga naligsan kana pero kung ma-charge og political rights wala no. I mean political controversy wala na. Di na may gala ka pang hilabot diyang Korte Suprema. May klarong istorya diha, no? Ikaw ang pinakagamhanan nga tao sa Pilipinas, tinuod lang kung presidente ka. Gawas og tanga ka nga klase nga presidente. Mao na mundo. Muna dili pwede nga magpalimulimo, magpabuang-buang lang. Wingon nga way labot. Apil labot lagi. And the president mga higala has the say. Panalitan. Example. Himuon ako ng example, balik-balik ko na ako sa inyo ha. Balik-balik ko na ako ng example mga higala. Duterte. Rodrigo Duterte. Former President Rodrigo Duterte. Ang gihimo aning mga pasikat uban nga mga tirada ko sa ubang congressman. Fuera de los buenos. Ang gihimo aning uban mga pasikat may galang congressman. No, sa buhaton nila, ilan na pong girumbo sila ni sa una kay ilang i-impeach. Unsay ingon mga galang ni Digong? No, ayaw. You have to respect that. Gipili na sa tao bago ratan ho mag-eleksyon imo nang tanggalon. Tungod lang kay sige nagbanghag nako, tungod lang kay sige banghag nako uni mong tanggalon. Ayaw sa gina. Demokrasya man ta. True enough mga higala, wa man, no? Karon, delikado ron. Di na magsilbi karon mga higala ka BBM. Kaya ang tirada ni BBM karon mga higala ilawom tako. Mao nang kamo diha kung naas BBM sa inyong lugar, ayaw gid mo singgit-singgit diag Duterte kay basig pandakpon mo diha. No? Pangisingisi ra na may gala sa kamera pero suko na ba? Ikaw daw kasi di masuko may gala. Ikaw ang bisita pero lain ang pangitaon. Suko ka na di ba Rinaldo Balmoria lingaw gyud ko nimo sir kay dala pa siaw ng imong programa watching from Oroquita City, Misamis Occidental.
Henry Wood, basahon ako ninyo mga mensahe, balag dugay na yung tao ni nabasa, ha? Diba kung naapa man mo diha. 641 viewers, good morning. Good morning, katropang Arnel. Kanang move nila nga ablihan ang tax record ni Sara, magamit unya puho ni Sara, presidente na siya, sila mismo ang sample. It's actually, well, makaingon ka mga kaigsuunan, maayo kay ilan ang gihimo because that will become a precedence. Sa panahon nga sila na pod, bali-bali ra ba ni kinabuhi ba, whether we like it or not, bali-bali ra gyud ni Auntie Claire. So, nguna ginaingon sa kanta mga higala nga, padayon sa hudyaka mo karon. Ngano man, imo pa man ron. No, imo pa man ron. Muabot jud ang panahon may gala mabali ang lamisa, tables will turn. No? Muabot jud ang panahon may gala nga mobaliktad ang tanan. And you will suffer. No? Ikaw na sad mag-antos, siguro mas ngilngig pa kaysa imong gipaantos ngadto sa imong isig kataan na siya. Labi na sa politika. Bullseye. Politika gani, political, no? Labinas politika mga kaigsuunan. Mobali ra gyud gihapon na. Muna siya dakong sayop nila karon mga katropa. Pero di naman gud na ma-mend, di na mga higala ma-patch up pa ng ilang bikil, no? Lawom na kaayo, no, kanang ka BBM. So, ang ilan na lang yun, the only thing mga higala na ilang buhaton is pugngan si Sara nga ma-presidente. That's the only thing. Pugnan si Sara nga ma-presidente. Kaya magpa-presidente si Sara, marang mag-anam-anam na silang panlayas. Kung makita na po nato ni sila magahigala nga magpabiktima, mo na po yung magpabiktima, magpaluoy-luoy na sad. Tanawan makurat ka. Masyak ka mga higala. I am looking looking forward ni anang adlaw. Masyak ra ka mga higala nga. Si Secretary ko andi ay panahon ni BBM, doon na day dakong kwarta. Imagine atong utang karon igsuon, hapit na mag 20 trillion. It's 19.17 ba to? Basta hapit na ta mag 20. Kurya-buyag, no? Salamat kayo, Bong. Salamat kayo, Raimundo Ribuca, sa imong presidente. Pero tinagyong datuas Pilipinas. E niabot naman, makautang na gud ta may galag, hapit na 20 trillion. Ba? Salamat kayo, gyud. Thank you. Sa inyong ka mga trantado aning gobyerno. Tao ra inyong gipalisod-lisod. Sig ingon nga ato ra maabot ra taon niya diha. Balikan sa nako ni mga katropanan. So, sunod semana, no? Posible mga higala nga ma-release na, na mga siguro tung BIR box, no? I-release man na nila. Record na sa tax mga higala, tax record na, no, sa Vice Presidente. Siguro na-appeal pa diha sukad katong nag-practice pa siya maigala in private practice sa pagkaabogada. Og at basta nagbayad na siya buwis na diha mga kaigsunan. No? I don't know kung ang ilabang gamiton katurang naas 2022 paingon sa iyang katong Vice Presidente lang ba siya ba? Pero I doubt it. Kay ilan ang gamiton tanan? Pangayo kay nila tanan, kay gamiton nila tanan. Oh. Nganong pangayoon man nimo ng tibuok kung ang imong gabiton katurang magtulo. Katurang tulo may panguta. 22, 23, 24 na ng 25. Sige, pakapin na ng 25. Lita si upat. Upat ka tuig nga tax kuan. Dili, gamiton ginatanan kay para man makumpara na to nga doon na gyud pagdako siyang kwarta. Magdako man gyud ang kwarta ba eh. Huh? Bisan pagkita in taon mga mayukbok may galaga trabaho. Ako sa unang bayad ako buwis gamay kayo. Karon may gala mo bayad ako buwis 5,000 na. 5,000 na kapin ang buwan. Walay labot ng imong mga VAT diha usa pa diha pampalit nimo diha mga igsoon. Walay labot na. No? Sa binulan la na. Hindi man lang ta ka-avail magay bisag mga mga ayuda-ayuda. Los. Wag yun tayong tao na mga kaigsunan. So, di ba na matawag nga fishing expedition? Ayingon sa Auntie Claire, dili man siguro na. So ingon sila magahigala nga mao daw ni ang dapat himuon. So makita nimo kisa man gyoy kalaban ni Auntie Claire diri sa iyang statement. Mo nagikatawan gani siya sa mga media diha oh. Yang kalaban ni Auntie Claire ginabalik-balik, ginabatura sa mga media ang panguta ang mga statement ni Auntie Claire sa una. Murag yun siya clown tanawon diha. Mga action. Balik ka gani gab. Balik ka, tanawarag na siya.
isog siya, grabe ka ang iyang postura, grabe ka pala away, pero kabalo ka kasi giaway niya may gala. Dili si BP Sara, dili si Atty. Man Scarpio. Kundi ang iya mismo ang kaugalingong kining pamahayag sa nakalabay nga mga panahon mo nang ang reporter nagngisi niya. Nawa, ang duha ka follow up may paminawa ha. Kung nag-approve na or nagbigay na ng clearance ang Pangulo sa BIR upang mabuksan ang tax records ni VP Sara at saka ni Attorney Mans Carpio. Yes. Follow. Ay, sige, follow up lang. Sige. Ano po yung reason po ni President Marcos and how did he arrive in this decision po? Kasi during the past meetings po, parang sinasabi ninyo na he does not want to get involved with the impeachment trial considering na he is also an impeachable officer. Yes, but yung huli po nating sinabi, kung ano ang sinasabi ng batas, kung ano ang proseso, susunod po ang Pangulo. So kung yan ang sinasabi po at kinakailangan na magbigay siya ng kanyang approval sa BIR para mabuksan ang tax records nila VP Sara at ni Atty. Man Scarpio, at ito naman ay para sa katotohanan. Hindi niya po ipagkakait ang katotohanan sa ating mga kababayan. Timan na to na ha. Hindi niya po ipagkakait ang katotohanan sa ating mga kababayan. Okay, so be it. Timan na sa nato na nga sa pag-abot sa panahon nga si BBM na singlon ug ang iyang tax record o tingkayon kay nabi ni issues tax ni. Ha? Ayaw mo kalimot headline sa ABS-CBN, headline sa mga dagkong networks sa GMA. Unsay headlines may gala before running tax evasion. Ayaw. Tagad na mo sample. Kahibaw mo mga higala unsay rason nganong na-disbar mga higala si Atty. Gadon? Bawo mo sa rason? Daghan kay rason, pero kini one of the reason mga kaigsuonan. You remember nga balikas ni attorney di naman attorney no kay bar na sani disbar naman na siya ni Bubu Gadon ang reporter sa Rappler, no? Iya yung gikuan nga pwede ba nako lito ko na gab nung gikuan? Isa lang. Pwede no? Ilito ko na nako. Puki nang ina mo kanang. Yan na ba no? Ay. Muna mga actually kaso na eh. No? Kaso na may gala. Gibasa gyud nako ng kasuhan na kay nganong man yung na-disbar ba ni si Gadon? Ako dyan ang gibasa mga higala pinaagi sa kanang Supreme Court decision ba. Mao da ni rason may higala no. Ang depensa ni Gadon ato nadara siya sa emosyon kay nagdapig siya kay loyalista man siyang BBM. Unsa di ay issue ato? Okay. Naay na-publish if I'm not mistaken, no? If I remember it right. Naay na-publish ang Rappler about sa tax record mga higala ni BBM. So see? Naay na-publish. Ay gud kalimti anti-Claire. Ngang imong amo naay problema sa tax. No? Na-erase lang ni siyempre kay na presidente man. Pero mu-resurrect ni, no? No, mu-resurrect ni mabuhi ni by 2029. No? Dili na siguro si BP Sara mugukod but somebody definitely somebody mga higala from the next administration gukuron gyud ning imong amo si PBBM. Nga naman may ayos Ginoo ko. Siya ang pinaka isa may gala sa dunay tax record problem or problemas buhis. No? Na mo ganito na publish mga higala sa Rappler. Karon kini si Gadon kay loyalista man na gining Marcos mga higala, pertigid niyang sukua. Mo to mga higala nga iyang gibalikas, iyang bisag unsa mga expletives or mga words unbecoming of a lawyer, mga kaigsunan. No? Actually, na-disbar yun yung taon. Tungod sa iyang pagdapig kang BBM. Mao na nga, siguro si BBM may kaluoy pa pod. Si Gadon karon gibutang mga higala sa, unsa nang iyang, unsa nang iyang department? Unsa nang iyang, asa na siya gibutang?
Sa Philippine Psychiatric Center ba na si... Ay, Urban Poor? Asa na si Gadon? O Urban Poor ba na? Or dito sa kuan? Basta muna to. Mga kaigsuunan. So, ayo pa kumpiyansa Auntie Claire. No? Tigitiman ana mo na. Timan ana to na ha. Paminaw, i-record, i-screenshot. I-screen record. Sige daw, balik. Screen record. Go! XFM Katropa. Follow-up question po. Ace Romero. Ace Romero, Philippine Star. So Yusek, paano naman yung sinabi nyo dati na, di ba may magiging president ito, so yung mga succeeding na mga administrations, pag yung presidente naman ang na-impeach, they might block the opening of records kung records still involved. So what do you say to that naman? Yes, it can be. But hinihingi po ito ngayon na pagkakataon. At yun po ang sinasabi ng mga nasa Senado. Yan po ang hiniling. Kahit na po si Senator Lacson, yan din po ang ating nadinig. Hindi po magiging hadlang si Pangulong Marcos Jr. sa paglabas ng katotohanan. Sige ha. So, sunod. Timan na yun na kay mabot man ang panahon, the day of reckoning mga higala, no? May buntag nimo Ma'am Monique Orosio. Good morning, ma'am. Kumusta? Kuya Pronit ang pipi, no? Good morning pa sa watching from Barangay Southern, Panabo City. Kung Simba Kupads ma-impeach jud si Sara, basin og nagtuo sila nga wala na ilaing Duterte mudagan pagka presidente. Amo na pagtuo nila, no? Nagtuo sila budaog na si Risa na. I talk to my... Salamat Mr. President, nasabtan na namo. Alas 8:52 na bagay galantag na sa ato ang pagpanagubanuban. No? Kadali lang. Nalang sa ko'y... Ako sa ning replyan akong bata kay para... Hindi na nimo kuan. Kadali lang. Alas 8:53 na may galantag na sa itong pagpanagubanuban. So ato na timan-an mga kaigsuunan ha. No, nga sa ngalan dos kamatuoran. Pag-abot sa panahon, no? Nana say mangitag kamatuoran. BIR pag yun, no? Nga maoy mga higala isas pinaka-issue ni BBM kaniadto. BIR po. Bullseye.